Yo, what's up mga Kecho Boy, Vince Jet Original. I'm back. May pag-ako ni back, pero siwa dyan ni comeback. Okay, I'm Vince Jet Original. Welcome back to my YouTube channel. If kung wala pa ka subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na, Vince Jet Original. Ug paki-click ang subscribe button para update kay ka sa akong mga bago na akong video sa akong YouTube channel, Vince Jet Original. So karon mga kaorig, kay namin mi karon sa Giwanon sa Tayud, Consolacion, Cebu City. Giwanon Spring nami karon kay kuan na jud ni siya nga ri karon kanang sikat na jud siya sa Facebook. Unya karon pa jud akong balik ari sa Giwanon Spring. Giwanon Spring. Mao pa jud pagbalik ta ko nga ring mga kaorig kay nakita man ako sa akong page sa akong Facebook nga tara tanawan na ninyo. Nakita sa akong Facebook nga sikat na jud kay ning Giwanon nga ri mga kaorig. So karon mga kaorig kay naghuwat lang jud mi gamay sa akong kuan sa akong mga kauban. Kuyog nako karon nga ri sa Giwanon kaya nga akong igagaw. Tara mga ka-Origex. Okay. Kasi pangani mo? Hana. Oh, siya din si mga kahana. O sa ganahan na mo add niya mga ka-Orig. I-add siya sa FB Han. Unsa to? Han. Iyang pangalan sa FB Han Honey. So karon mga ka-Orig nagpaabot kami gamay sa akong kuan ako mga kauban kay kuan wala pa siya nitawag mga kaorig. So ako sa pangon mga kaorig in 5, 4, 3, 2, 1. Yo, what's up mga it's your boy Vince Jet Original. I'm back. So nagkuan na jud mi, nagkita na jud mi sa akong mga kauban mga kaorig. Tara ang usa kay na kanay ay asa man to. Kay kani mga kaorig, kauban na namong usa kay nagkuan pa siyang uyab. Sana olay uyab. So karon kay padong mi karon sa Giwanon katong kuan sikat na kay karon sa Facebook. Okay, let's go. Ikaw. Apa sa ka? Basig di ka dumdum. Basig dili ka dumdum. Are. Dali magdungan Magdungan ta. Hinahinay lang kay basin niya basaag ka niya mapunta kas lain. Lisod na. Nana. Hinahinay taglakaw. Okay. Asunod. Lon. Okay mga kaorig, niagi mi sa kanang mga kalasangan. Kani bitong daghan kig mga kahoy, tabi. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, hey Macarena. Hey Macarena. Tabi. Ako sa paungon mga kaorig kay pakita na ko ninyo ang kuan agianan nan chuy kayo murag nakasa kanang kuan sa Singapore kana nakas ko na kanang murag nakas lango ba ko ipakita niyo ang kaning view sa among agianan. Balik ako.
mga kaorig, nahuman na jud mi kaligo mga kaorig. So karon mga kaorig kay padong mi karon manguli mga kaorig. Kay medyo tugnaw na jud kayo mga kaorig. Padong mi karon pauli. Ang kauban. Ako mga kauban mga kaorig. Yo, what's up? Dili na makita. Dili na makita ang imong gugma. Kalayo oras tinuod. Ay magdungan. Ha? Ayaw, sa panantita. Karon mga kaorig kay mao pa jud ni pagbalik nga ako nga kiningkuan ba kanang mao pa jud ni pagbalik nga ako nga gitaas akong vlog kay maglabi mong ko sa kanang hugot-hugot mga kaorig kay maoli kay heartbroken man ta mga kaorig kay bago pa sa tang gibuwagan sa tamoyab. Pero okay ray kini mag-focus lang ko sa kining akong pag-vlog para malingaw jud ko akong kaugalingon mga kaorig ba mag-focus lang jud ko ani mga kaorig. Dapat nga mutaas pa din sa akong mga subscriber mga kaorig no. Og sa wa pa naka-subscribe mga kaorig sa akong YouTube channel, subscribe na Vince Jetro Original. Og ayaw kalimot sa pag-click sa subscribe button ug notification bell para update kay ka sa akong mga bag-o nga video. So karon mga kaorig padong na mi sa padong na mi pauli mga kaorig kay medyo init na jud init na jud kayo. Sakit kay mga ganang sakit kasi basinyag masunburn niya ta mga kaorig kay karon patawon ko nakagawas mga kaorig. Ako lang ning giantos kay ang akong mga kauban kay good nanasil pagpangaligo ka res giwanon kay mao lagi kay sikat na jud kaayong giwanon unya pag ari na mo mga kaorig sus kurtir din kamayag taw nya sikat unta if kung mga Domingo mga kaorig kay kuan kanang daghan kay tao kay wala ra bay mga trabaho kanang kuan nga ra wala sa klase kanang mga online sikat basta mga kaorig sikat basta are niya mo mga kaorig panoroy niya mo nga rin katos ang walay uyab pwede ra kay mo nga rin kung naamoy mga kaoyab are mo suot-suot ay kung ganahan mo mag-jerjer frayera mo are niyo bito mga kaorig ang kanan jerjer no dili jud na bastos ayaw lang naghugaway niyang hunahuna sa tinuod lang kay ba mo unsa nang jerjer. Ang Georger, mo na German word sa nagtanaw o ikaw kaorig nagtanaw ka nako o nag-Georger ka nako ikakita niya to mga kaorig ha mag-ginergiray niya tando ha o di ba ikaw go nagtanaw ka nako o nag-Georger ka ikabutin na to sa ato mag-ginergiray tando ha. Sige mga kaorig kay kuan are lang nakuputlo ang akong video mga kaorig. Sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na Vince Jetro Original o pakiclick ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Okay, dili na ko magdugay in 5, 4, 3, 2, 1, bye bye.